Dani, under tayo. Puta na. Kita og DJ nga ni. Ay. Domingo, manong karon. This day. Kita ba yung labandero ani? Stress pata sa tong trabaho. Abot balay. Ibuon pa dyan tag labandero. May, pairing. May pagkahintang, tulog-tulog ha. Basta pa ito'y pagkain lang. Ako, wagit ka po, sakit akong hawak. Basta akong braso, pinuskos. Ay, nga lang. Huwag naman tayo lang masuguan eh. Atong sugo, atong tuman mang yun ni Gyod. Ano na mang yun ni hutag, kaminyoon. Balos-balos lang. Maon na! Nganong dugay ka mahuman og laba, kay sige pa man kag bagulbol. Dali ana. Kay magdungag pa ka. Alas 11 na. Oh, napadyo kay hipuson nga kalat. Unya. Anda man ang inugbayad nako ha, kay nay mag home service karon. Kay magpariban mo ko sa kong buhok. Kasabot? Usam na si oy. Pagganit ka man og panguso diri. Kung ikaw na lang dahil magdungag. Bastilan. Ayan ako daw sige reklamo di ha. Bantay lang juga. Ako niya. Sige na lang uy. Ito. Pakihugasun. Tindighan na. Yung siya. Payahay ra. Sige lang. Tanong TV o panguko. Oy, daghan man magkanon. Lab, daghan man magkanon, lab. Dili lang siguro ko magluto, sudan na lang akong lutoon. Ay sige, kape na lang kong tubig. Kay maligo ko, labong wala pa ni abot ang moriban. Grabe mo na siya, oy. Hindi pa long. Nagugas ko tagkarahay kay magprito tagsidan. Hindi klamo diha, oy. Kay magpa-press ko para man sa imuhaon niya. Bantay lang jud ka, sige ka reklamo. Bantay lang jud ka niya. Aba, dali. Ang bukaglab, asa lab? Ay, hindi mao. Gawa. Lab, bukas si bahay lab kay karon niya. Wow.